latest weather update para karong adlawng Miyerkules. Naatay astronomical event nga mahitabo karong adlaw ug mao ni ang total lunar eclipse o ang buwan matabunan sa anino sa atoang kalibutan. Magsugod ang eclipse sa alas 4:47 sa hapon ug mahuman sa alas 9:49 sa gabii. Ang greatest eclipse mahitabo around 7:18 PM. Ug para sa atoang weather forecast karong adlaw, ang atoang nasigpatan nga low pressure area sud sa atoang PAR nahimutang ni 825 kilometers silangan sa Mindanao. Nahisubay kini sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ nga mao'y nakaapekto karon diha sa Mindanao. Ug sa atong forecast ni maong LPA, nagpabiling ubos ang tsansa niini nga mamahimong bagyo ug posibleng mahilis ra sud sa 24 oras. Ug sa laing bahin ng easterlies ang init nga hangin nga gikan sa silangan mao'y nakaapekto sa nahibiling bahin sa atoang nasod. Ang tibok Visayas lakip na ang probinsya sa Sugbo makasanati ta sa mapanganuron ug naay mga pagpanag-um sa kalangitan hinubanan sa mga posibleng katag na mga pag-ulan, pagpanugdog og kilat dala sa ITCZ. Para sa dugang updates, bisita atong official website ug mao na atong latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas, DOST. Kini si Joseph Merlas, maayong adlaw.